duha ka babayi ang starring sa ato karong pangapagbasa og sa Ebanghelyo. Sa unang pagbasa, ang starring mao si Susana nga gipasanginlan nga nanapaw sa iyang bana pero dili tinuod nga nanapaw siya. Mao tong giluwas siya ni Daniel o gipamatud-an nga wa siya sala. So wa mapatay ang babae nga way sala sa unang pagbasa. Ug ato patong gibutangag sala og tinuod pag itong nakasala, unsa man? Maluwas ka to o mamatay? Balaod man to ni Moises, basta manapaw, batuon man yung kahangton mamatay. Og wap aka to og duna pa ka to'y sala yun nga nabuhat si Susana sa inyong paminaw, patay to siya o buhi? Patay yun. Di man to mo react si Daniel kay mao may ilang balaod kana sa Old Testament. Diri sa New Testament sa atong ebanghelyo, ang babae sad-an yun, nakapanapaw yun, yan nasakpan, nakaron ilang giatubang ni Hesus. Sa may gibuhat ni Hesus, wa siya moingon sa mga taong nagdanga, pataka malamog hukom, bakak man ang inyong gihukom, dili na isyo dinhi tinuod ba or bakak, kay tinuod man. Pero unsa man sa gibuhat ni Hesus, iyang gisuwat-suwat sa yuta iyang tudlo, niya miingon din siya, sige, kinsa ninyo ang way sala maoy muunag hapak og bato ngadto niya. Unsa may kalainan anas gisulti ni Daniel, bakak na niya si Kristo, wa moingong bakak na, pero iyang giingnan, kinsa man ninyo'y waysa diha mo'y muunag hapak og bato niya. Napatay ang babae? Wa, pero sadan wa mapatay. Hay may gusto ninyo aning balaura nga gamiton? Kadtong una balaod nga gigamit ni Daniel o kining balaod nga gigamit ni Hesus? O kamo ba? O kamo ipahukmon? Gusto mo sa kang Hesus o kadto kang Daniel? Ikaw ka? Kang Hesus. Hay may lisod tumanon ang kadtong kang Hesus o kang Daniel? Gusto man kamos kang Hesus. Hay may lisod tumanon ba ang kadtong kang Hesus o kang Daniel? Kapataka na lang magtubag. Gisayunan ka, nakasaha, nanapaw. Posible gid ni nga mubalik na sa nigpanapaw. Unya ron, kung ang imong bana nakapangabit, nya ingnon kas imong bana, sige, wa mga kaysa kasukin ning akong kabit. Di mo hilom ka, bitaw no. Unya kay lima naman kabuk iyang kabit, nya mo yaw-yaw ka, ingnon kas imong bana, nya wa kaysa di ay. Insya naa, insya nya nganong yaw-yaw man ka diya. Ay masugot mo, anao mo sa inyong bana. O kamo mga ginikanan, ingnon mo sa inyong anak ni suyop. Niya, ikaw, wa kay batasan, ni suyop ka, dako kay nang sayop siya. Niya, ikaw, mawa kay sa. Insya, insya, ayaw, badlong na ko. Mao man ang prinsipyo ni Jesus. Niya, ganahan mo kang Jesus o kang Daniel? Uy, ito ba? Nag-anam, nagbalibad. Bitaw no, lisod man di ay. Panalita ro, masakpan ni mong kawatan dito sa inyo, nangawat. Nya maingon dayon ka, ikaw ipapriso ti kay sa, wa di kay sa ma'am. Minsan na sa anya, dili ka mo sunod ni Hesus. Nganong imo man kung hukman nga sadaan man sa day ka? O di na ka makapugong sa kawatan. Kay ang balaod ni Hesus mao man ang dunaray katungod paghukom mao ang way sala. O kinsa may tinuod nga way sala? Siya, si Jesus. Muna nga siya ang atong manluluwas, siya sa ang atong maghuhukom. Kinsa may tinuod nga way sala? Ang Ginoo. Siya ra sad ang atong maghuhukom.
Mo nakitang tanan din hingalingkod karon. Ikaw no, lingi ako no na imong tupad. Ingna ko no na siya, na kaysa, wa. Ikaw no, ingna ko no. Og moingon gani nang waysa, bakakon. Kaklaro anang naong anang sadaan guys tanan. So mo na, bisag kining gawali, samot na rin diya sa kong kilid. Mo na din alam ta magunay-unay og tinulisukay, ikaw. Mura naman lang hinuntag ani bag ang makauna lang. O na ingong Ginoo, usisaha yung imong kasing-kasing. Kasing-kasing yun mo yung usisaha. Kung tinuod gani kang waysa, hala sige panghukom diha. Sa ato pa sa pamaagi ni Kristo, ang tinuod nga maghuhukom maliwat unta ni Daniel. Kinsa ba ni Daniel? Usa ka buutan nga propeta. Batan-on pa nagsunod sa kabubutos Ginoo. Maugod ni siya ang katong gihug ngadto sa kananan sa mga leon kay perting sukua sa emperador kay iya manggi sultihan sa sala ja buang-buang kay pakaon ti kas leon. Insya okay sa niya makaluwas ng imong Ginoo. Makaluwas na imong Ginoo nimo ingos Daniel. Og luwason, okay. Og di sad luwason. Okay ra sad basta di gyud ko mosimba ang imong Dios adto ra jud ko sa Ginoo. Ingon ana siya ka faithful motong gihug siya didto sa mga leon nga gutom kayo. Kay gipasanginlan lagi gyapon siya sa mga buangon nga naglagot niya. Nya nakaon si Daniel sa leon. Nganong kibaw man mo? Basa din mo Bible diay. Congratulations. Gipatak-om sa kuan kanang Ginoo ang leon pagkaugma ngadto ang hari bab iyang gibduk-duk Daniel unsa man kadiya kay suod man sila sa hari ni sikreto ang hari og adto ya, Daniel unsa man kadiya buhi pa ka. Oy si Daniel didto naghigda-higda alas leon siya mahal nga hari di buhi pa ko oy ang nga leon nga buutan man di kini mo mga leon di ay sao pa mi diri og higda sus lipayas hari sa iyang kalagot kadtong namasangil ni Daniel giiksa bitaw matud pa sa Bible wap aga nimo abot sa yuta gikauhat nas leon o gikunis-kunis gutom kayo ang mga leon pero si Daniel naghigda-higda ra mao na kani ang taong waysa malipayon kanunay mao na sa inyong pamilya ayaw mo pagsigi og dinhi sa atong community din alang ta magsigi ignanay ikaw sadaan ka magkuntis na lang tag biya aning atong sa aron ta mahimong malipayon og malinawon magkuntis na lang ta og pangayog pasaylo atubangan sa Ginoo labi na gid karong panahona din alang ta magsigig ignanay nga sadaan na siya kanang nangilog sa imong yuta siging pangilog anang utlanan sa yuta kanang nangural anang imo agianan nga di na kakaagi ayaw na lang nag-ingna mga salbahis dagko ay mga tikasang dagko ayaw na lang kay maunay unya ka nara ba sa kay imong sa pangayo na lang pasaylos Ginoo nya sa imong sa kana sila do na sana sila hukom nga paabuton mo na si Jesus niingon siya sa babae sige di sad ko mosilot nimo angayan man ta ko muhapak nimo bato pero di lang sad ko mogamit ana pero pauli og ayaw na pagpakasala mao ra ginay hangyo sa Ginoo nato kamoron dinhi batuonon man sa mong mga naong apil na ning nagwali pero ang Ginoo muhatag siya natong chance moingon din siya nato sige uli na ha nya ayaw na pagpakasala nya kamoron mo uli mo sa inyo nya din amo magpakasa din amo magyaw-yaw sa inyong mga anak din amo manglibak din amo mamakak mga amang manindog ta mga igsoon sa atong paghinomdom sa kaluoy o gugma ni Jesus nganhi kanato pinaagi sa babae nga iyang gipasaylo malaumon kita nga mo tuaw sa atong panginhanglan sa pag-ingon Ginoo kaluy kami Ginoo kaluy kami
nga ang simbahan makabaton og kusog sa pagpadayon sa pagsangyaw kang Kristong kapasayloan ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami.